lang ko'y gamay nga concern, mga sir o mga ma'am. Kining ato abitong mga higala nga mga dili katoliko, kung ato ang bantayan, sige sila reklamo, sige sila pangatake sa pagtuong katolika, sige sila panaway natong mga katoliko kesyo ang doktrina nato daw kuno dili mabasa sa Biblia, ang mga membro da nato kuno mga badlungon, ang ato ang gitawag og pagtuong katoliko, pagtuong kulto. Pero natingala lang ko, kining ilahang mga reklamo, kining ilahang mga atake, kutob lang pod sa social media. O makabantay ana, nga dili sila maka-provide og tama nga mga ebidensya og tama nga mga argumento sa mga formal forums. Kabantay mo ana? O tanawa. For example, kanang giingon sa mga historical books nga ang simbahang katoliko gitukod ni Ginoong Jesucristo. Ilahang ginigar nga ingon pa nila di man na tinuod. Kay ang simbahang katoliko natukod lang ni Constantino, natukod lang ni adtong 4th century, pero asam nila gihatag ang ilang mga ebidensya? Naghimo ba sila og kining kanang move to question the statements or the information published by the historical references? Wala eh. Wala. Imagine not less than 500,000 years rather. Not less than 500 years na sila nag-exist aning kalibutan na. Kay actually natukod man sila gisugda ni abtong 16th century by Martin Luther. Then after on that, nagkawatak-watak sila, nagkatag-katag, niabot sila not less than 45,000 Christian denominations. Grabe po. Bisag usa sa ila, wag yun nagka-file og complaint to contest the historical information ng simbahang katoliko gitukod ni Ginoong Jesucristo. Grabe naman po, di ba? Imposible man nagmanga wala na mga bright sa ilaha. Imposible man nagmanga wala mga brilliant sa ilaha nga mga kauban nilang mga amigo nato nga mga dili katoliko. Imposible na. Nana sila yung mga teachers, nana sila yung mga professors, mga doctors of literatures, doctors of history, yun. Daghan na sila eh. Gani, nagtungkot pa mga na sila og mga universities. Pero ngano, bisag usa sa ila, walay ni file og contest concerning sa information nga ang simbahang katoliko gitukod ni Kristo. Ngano man, tungod kay wala sila'y mahatag nga ebidensya sa ilang pag-complain or pagsupak concerning sa kamatuuran nga ang simbahang katoliko gitukod ni Ginoong Jesucristo. Wala sila'y malatag. Number 2, ingon pa nila doktrinas katoliko kulto, mga katoliko, mga daghang tawag ining badlungon. Ang pagkabalaan o ang pagkatinuod sa simbahan na gitukod ni Kristo wala na nagmatter sa kinaiya sa iyang mga membro. Kung ibantayan ninyo mga sulpot, Bisang pagdaghan mga badlungon ining maong gitawag simbahan na ang iyang pagkatinuod wala na nagmatter sa mga membro, kundi nagmatter na sa responsableng nagtukod ining maong simbahan na. Kamo sige mo claim nga mga tarong mo, pero bisan pag kamilyon mo claim nga mga santos na mo, mga tarong mo, pero magpabilin ang kamatuoran ng kanang inyong pundok sulpot. Magpabilin ang kamatuoran ng kanang inyong pundok gitukod og mga kano, wa mo mga uwaw ana. Kultong simbahang katoliko, i-prove na nga ang simbahang katoliko dili si Kristo nagtukod. Kahit kung ma-prove ninyo nga ang simbahang katoliko dili si Kristo ang gatukod, kulto na. Hindi man si Kristo ang gatukod, pero pag si Kristo ganyang gatukod anang simbahan na, nagpasabot nga dili siya kulto. Kristo gitag iya, di ba? Ang problema kanang inyo. Sige magpanaway simbahang katoliko nga ang simbahang katoliko kulto, nya ang inyong pundok itukod og tawo kang may kulto, dili ang simbahang katoliko. Lastly, ingon pa nila gitukod ni Constantino, wa mo na ngayabag. Nga before Constantina anang simbahang katoliko gan ang iyang mama si Reyna Elena katoliko na. So bang ipasabot mas nauna ang tawag ining gitukod kaysa sa magtutukod. Wa mo pang lipaki. Kini real talk lang ato lang ning gipadaya kung unsa gyud ang tatawag ing tinuod kay lisod kaayo nga mosikag complain, mosikag atake nya pagkauman wala kay base sa imong atake bisan ganyang imuhang mga kadagkuan sa sektang imong gipasakupan wa gyud naghimo og move to contest or to question the information concerning sa gisulat sa kasaysayan. Di ba? May pa maghilo mo. Kaya para
Daghan pa mga taong mutuon ninyo, pero kung magsige mugnak na kasi mugsaba-saba, di mo ebidensyang ilatag, way pulos ng argumento ha. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.